Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Bulan na sad sa Hunyo, ug daw unsa kadali ra sa atong panahon. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 2, giuluhan og ang gubat alang sa espirituhanong hunahuna. Ang atong teksto makita sa Roma 8, versikulo 6 ug 7. Ang panghunahuna alang sa unod, musangpot sa kamatayon. Apan, ang panghunahuna alang sa espiritu, musangpot sa kinabuhi ug kalinaw. Kay kaaway sa Dios ang panghunahuna nga alang sa unod. Kini nagadumili sa pagpailalom sa kasuguan sa Dios. Sapagkat tinuod, dili kini makahimo sa pagpailalom niini. Kapaglaom, ang natural nga hunahuna musandig ngadto sa kalingawan ug pagkatagbaw sa kaugalingon. Maoy paagi ni Satanas ang paggama o kadagaya niini. Iyang punon ang mga hunahuna sa mga tao sa handom alang sa kalibutanong kalipayan. Aron, wala na sila'y panahon sa pagpangutana sa ilang mga kaugalingon niining pangutanaha. Kamusta man ang akong kalag? Ang gugma sa kalipayan makatakot. Sa pagtugyan niini, magadali ang hunahuna sa mga paagi gikan sa punto ngadto sa laing punto sa pagpangita og kalingawan. Ang pagtuman sa balaod nagatumpang niining pagkahilig ug nagabuhat og mga batok sa pagkadili Dios nun. Ang abilidad aron malingaw sa mga bahandi sa himaya mahimong mapalambo tugbang sa atong handom alang niining mga bahandi. Unsaon man pasalamatan ang Dios ug ang mga langit nung butang mapalambo gawas kung kini ani-ani ning kanabuhi. Kung ang pag-angkon o kabalaka ni ining kalibutan, pagatugutan sa pagkuha sa tanan natong panahon o pagtagad, ang atong espirituhanong mga gahom maluya o mamatay sa kulang sa paggamit niini. Sa matag usa ka hunahuna nga gihatag sa bugos ngadto sa kalibutanong mga butang, ang matag gamay nga lutsanan nga sa diin makasulod ang kahayagikan sa langit masirhan. Ang makapabag-o nga grasya dili mabati diha sa hunahuna o kinaiya. Kita nagakinabuhi taliwala sa mga katalagman sa katapusang mga adlaw. O kinahanglan atong bantayan ang matagdalan nga sa diin si Satanas makaduol kanato uban sa iyang mga pagsulay. Ang igo lamang nga pag-uyon sa kamaturan, dili kini makaluwas sa kalag gikan sa kamatayon. Kinahanglan kita masagrado pinaagi sa kamaturan ug ang matag sayop sa kinaaya mabuntog kay basin kini nahinuon ang magagahom kanato ngadto sa dautan. Kita magasugod sa walay paglangan aron sa pag-ibot sa makadaot nga sagbot gikan sa tanaman sa atong kasing-kasing. Og pinaagi sa grasya ni Kristo ayaw tuguti ang mga tanom nga molambo didto kun dili kadto lamang ang magapamunga sa walay katapusang kinabuhi. Atong ugmaron ang bisan unsay anaa sa atong kinaiya nga nahiuyon sa kinaiya ni Kristo. Atong mahalon kadtong mga butang nga matuod, matinud-anon, matarong, putli, matahom ug maayong dungog apan isalibay ang tanan nga dili maisama kang Kristo. Ang matag kalag nga nakadawat sa kinabuhing dayon kinahanglan maisama kang Kristo. Balaan, walay sala, walay lamang o linain gikan sa mga kasala. Hebrehanon 7:26. Kapaglaom, kanunay kita nagigubat alang sa atong espirituhanong hunahuna. Kaya ang atong lawas nun nga panghunahuna nagahiling ngadto sa kalibutanong kalipayan. Apan ang langit nung hunahuna nagahandom sa pagtugyan ngadto kang Kristo sa iyang paggahom kanato o pagdawat sa iyang mga balaang bahandi. Karong panahon nagapuyo kita taliwala sa katalagman sa ulahing mga adlaw. Busa kita mag-amping nga bisan sa unsa ka gamay nga agianan diha sa atong kaugalingon dili makasulod si Satanas kanato aron kita limbungan. Busa atong palambuon ang mga kinaiya nga nahiuyon sa kinaiya ni Kristo. Ug wag tangon kadtong mga kinaiya nga dili nahisama sa atong manunubos. Ug palambuon nato ang atong espirituhanong panghunahuna sa kanunay. Mag-ampo kita. Diyos, ug may gugmaw namo nga man sa langit, salamat sa kagawasan gikan sa pagkaulipon sa sala nga imong gihatag kanamo pinaagi sa kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Salamat nga kung kami lamang magatuog magatuman sa gikinahanglan sa balaod, kabi paga
matarungon sa imong atubangan, wala kami arang ikasukol sa gahom sa kaaway, apan pinaagi sa among pakigiusa kang Kristo, kami magmadinaogon. Among giampo ang imo kaming tabangan sa among pakigbisog nga espirituhanon, aron kami magmadinaogon ug andam pag-uban kanimo sa imong gingharian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.